Usa ka fire officer ang sikop sa Criminal Investigation and Detection Group kon CIDG9 human nagapabayad batud pa sa mga aplikante sa Bureau of Fire Protection aron kuno masiguro nga makasulod ang aplikante og trabaho sa buhatan. Bureau of Fire Protection 9 hugot nga ginakondena ang binuhatan sa maong opisyal. Ano ang report ni Chris sa Dapitan? Pinasikad sa entrapment operation nga gipahigayon sa Criminal Investigation and Detection Group kon CIDG9, arestado ang usa ka aktibong fire officer nga nailhang si FO3 Jason Casanes. Human naaktuhang nagapabayad og mga aplikanteng buot mosulod sa BFP sa Kumalarang, Zamboanga del Sur. Ang maong opisyal na destino sa Isabela City, Basilan ug anaa na sa pulo ka tuig sa BFP. Actually, meron po tayong information as dito nga po sa mga aplikante ng Bureau of Fire na allegedly during application phase, meron talagang lumalapit sa kanila having this modus in exchange of a huge amount. Mayroong assurance po yung entry nila sa Bureau of Fire. Gawas kang Casanes, adunay lain pang ginabantayan ng CIDG nga kauban niya. Matud pa, aduna sab kini ka kunsabo nga mga sibilyan nga illegal nga paagi sa recruitment alang sa BFP. Sa kada aplikante, kinahanglan lang kunong mobayad og 350,000 pesos hangtod 400,000 pesos aron masiguro nga makasulod kini sa BFP. Ana kuno sa 15 hangtod 20 ka mga aplikante ang ga-apply matag recruitment o hiring sa BFP. Sumala pa nga ana na kuno sa 3 hangtod 5 ka tuig ang maong modus sa opisyal. Actually, may mga several complainants na dito na naging biktima din previous years na pumunta na dito. Kinukulan po natin ng affidavit for a separate case po for possible either large scale estafa siguro. Marami-rami po ito eh. Balhog na karon si Casanes sa CIDG9 ug nakatakda na kining ipailawom sa inquest proceeding. Mag-atubang kini og kasong paglapas sa Article 315 o swindling ug RA 6713. Samtang Bureau of Fire Protection 9 hugot nga ginakondena ang illegal nga binuhatan sa ilang kauban. Gani, siguroon nilang maundang na kining aktibidad sa ilang hanay. So I do not tolerate this kind of malpractice and hopefully ito na ay isang mensahe natin na we really mean business. We really would like to put a stop to this kind of malpractice at binabalaan ko din yung ibang mga miyembro ng BFP personnel na wag ninyo itong gagawin dahil at the end of the day, mahuhuli din natin ang mga ganyang mga bagay. Ako si Chris sa Dapitan para sa One Mindanao.